Maadong adlaw ninjong tanan, welcome back sa among channel. I Lexi Vlog. So karong adlaw guys, mamiyabas namin ni Mayor og muuban pad si Mama Julie. Anhiras liksi asbay kay bag-o pa man ni na ulian. Anhira ka ha. Ubang ko ma. Nabitos Mami Tere. Di magsilbig buuban kay lain nagpanahon ra ba. Nag 101 man daari guys, gabi igasugod. Kay dugdug ma. Ganiha grabe uwan kusog. Pa magkakakita katong dugdug sa Tagbilaran ma. Nabridagdug sa bularan. Dugdug sa Tagbilaran na Facebook ma. Na Facebook siya, garaon. Na ang mamitiri ma. Nas cellphone ni Mami Tere. Okay. Unjaan hira ka kay mo abot og unjag manghilotay, magpahilot ra ba unja ha. Mamiyabas sas mama mangirabuhi sa migamos Ate Mayor kay namang goy kuan guys, namang goy nangadyo na magbayabas sa among pagpamiyabsan sa among uban pas Mama Julie karon uban pa dato sa among pamiyabsan. Murag adto ra siguro pud mi datong balikan na magka nga hinog na ron at tangiran ninyo guys kay pasulabi ra pud mi kabot sa mga bayabas. Katungwa mi ma. Katungwa ka kay adto man ka sa pasulabi makas imong father, imong daddy, no? Nanja, mo hapit mi ila Mayor kay ning chat mas Mayor na nga gihubak idahang pag-umangken. Muhuwam og nebulizer daris bay. Na may kataling nebulizer. Tip-tip ma. Gihubak si Bibi biluoy. Takita rata guys kay mo adto na pud meron kay labog way init pero naidag-ang pagmaridyo. Lami pud ni pamiyabas kay way init. Pero pasulabi ra man pagbasa ag kasagbutan gamila-mila parang sagbut. Pero okay pas all right. Para makakaon pimig bayabas. Mag-toothbrush ko magkaon na ng lulupap ha. Adto na mi ha. Dagan-dagan kay mabasa na po ng likod sa singot. Sige ba yung ilis ay mag-upar pa ko ng labarag tapon og na po. Pita be adto na mi biha. Love you. Ano ra ka mamitiri? Rabito mamitiri. Kami rabito Mama Julie mulakaw. Nagkamay kauban na ho ma. Nas mamitiri si Nanay, si Aliana, si Mama Ali, Tatay. Kami gali ni Mama Julie, kamera. Si Kuya Chan dyan. Napos kuya dyan. Minsan may mong gustong papalit o sudan ugma, kay mapalit ko. Kanang manok di fried mo. Manok i-fried? Sige ro kag manok, mulupad na takaro ka dyan. Mulupad ta. Bitaw mauwi paboritong liksig manok. Manong pasulabi po siya. Ugma na pohon ha, kay palit po. Miyabas sa meron kay na nangazo bi. Palit po tambaw ka ng tirisin ma ha. Unsa? Palit po tambaw ka ng tirisin ma. Si Teresin. Teresin. Palit ko rin kong tambaw nga Teresin. Si Teresin. Kaya naman na siya grisitas katong pa-check up ni siya. Na may grisita nga si Teresin. Kay kanang allergy pag si palusulabig ka kag manok. Mao nang Teresin ko no. Palit po ko rin Teresin. Palit po tag Teresin. Nasigrabe ka mato na may be. Babay na. Baway. Mo sa ko ni mo ma. Mana, anong grasyahan tas Ginoo. Mamunanghid sa kuan ma. Saman. Mananghid sa ko ni mo ma. Nanghid ako nimo. Wala pa nanghid ha. Ma. Okay na. Ma, love you ma. Aw, nanghid ay na. Hindi na, babay na. Nung muna ko pa nanghid. Bye-bye. Hello guys, dana may ila Mayor guys. Hapit sa rin namang nebulizer kay pasig mo ban putos Mayor. Das Mama Julie guys da. Ako may sige panintal ay sa nga mamiyabas kay gimingaw lagi og bayabas. Miyabas mi kay lami pud ka og bayabas kay 101 man. Ko ay sa kay. Sabi sila Mayor da. Muli na di ka ugma te. Muli ko ugma kay na ko atinan kasal. Aw. Atin ko kasal ugma. Sana all. Laki mo. Muli ko ugma kay na ko atinan kasal. Pasulabi pagalitag man eh. Magbani naman ta. Yor! O Yor! Ngani baga? Lo baga diha. Nagunsa ka ba diha? Murabag maotag panubag. Murabag nagkob. Mapit ta. Hapit sa may karjat. Kaya ang hapit rin nebulizer na unsa po rin pag umangkang dari. Isya, nabasa-basa naghang midyas. Nagmidyas ko kay arang naghang tiil laghay nanubong katu-katu. Hani ba ni? Sus, ag manok rin nag-antigos ko ano? Sana? Manok ra ay nag-antigos sa tambok. Hampuong lagi yor. Fertilizer.
Siya bagong ligo. Mila gid gid ni. Diyan na mo nebulizer mas. Agparas ba? Mas lagi. Oh, sama wa nga. Naman ko ni guide na kahibaw lagi. Kahibaw lagi Rosalinda na. Asa yung hatid kay wata na ba? Asan ta? Kupod. Naamay ko ana. Suksok. Ano utanan di? Karbantos. Tay, karbantos da. Kabaran. Siya, kajongit talaga. Ano naman yung fertilizer eh? Arang yor. O mo sulubi mong fertilizer yor. Da, fertilizer. Fertilizer. Da, karbantos guys da. Kaguwang jing dake. Kailangan karbantos. Kailan mo dani guys, kita naman ninjus katong nay nang kitagaan pa sa mong silingan, mao ni siya karbantos. Kang bugat man tong kang adoy, nga nebulizer. Karbantos. Nahala kay mo adtuntos kabiabsan. Hello guys, diyan nami guys, namiyabas nami. Pabag-ubag upot taros atong kamera kay Roma. Sulabian. Guys. Hala po. Pupo ay giningaw na ko gani. Hilaw mo na. Hinog nang naiduhan na nagkumbabit. Para naman sa kuya. Kaunas ka. Nakakaano dyan kong isa. Samang panahon magkamanig guwapa dili. Bitaw, mabitaw nagingan nga. Mo sa ti ali. Himo og guava jelly. Di mo to guava jelly. Mura to gisinuban. Ano ba to? Pagkahimo ah. Sinaban lagi te. Malatikon man gud. Tuno, mukha may gyapon tuno pero sinang nani mo latikon. Tambaw ni ang ipon. Ha maging sila nang sako. Sako, ikubag. Nana po ng sakubag. Iliksi pa. Lara, habri siya parehog. Itsa. Inaway. Guwapa rin nga ating kauban. Tinakaitom. Haman. Kana, hinog naman siguro ng duha. Di, agi kuko. Agi kuko ba? Isa ba nang imo kukuyor? Amiyabas na ninyo guys. Lami magudari kay uso na pagbayabas. Balik pa sulabian. Sana natin labagwa unhis mga kabataan. Arang. Pila ra ipo lagi. Sunod adlaw. Di. Hinog na. Sunod adlaw, wa na po ning biyabas. Unsa na kaping pasalabi sunod adlaw? Pinahilo naman ni sa adlaw. Hilaw lagi. No. Laman na kaya ito na pailad. Ning balik mi dares katong amang gipamayabsan guys kay pasindag na nga hinog nag-uban di. Balik lagi kita ugan. Sulabian. Wa pa gali ka nga na nag Popoy pagsoko. kamayon na Mexico. Bigahe. Okay pas all right. Agdad to yor. Dad to mining tago ta mong binuangas limbuhulog si Tiri. Na. Kay nga si limbuhulog libang mis mayor pero nagtago mis ilaum. Ya ada ka buok. Ngas abos. Kana yun, nas abos. Hilaw hinog. La! Ha? Tinaw ka. Dato ka jo. Sayang. Ay, sayang. Musayang mon nga aron mag-uho. Alam na humok. Nahugnis uwan. Tinawag-tuwan. Ara ka sa ka. Kare na humok man. Ataw na kanay naiud. Kanay ka mayor. Pag-u. Wala ra humok. Kae, nagali ko niya. Wahi ra mas pag-ari na taktak na. Kasi mag-uwan. Tak-tak te. Di ah. Lata na nataktak. Ikaw kung magwaya bas ni ko wa pila ka nagliso. Kay maka. Palit ra. Daet. Kasama. Kasama siya itong kunot. Madog kunot ra. Mo rito yung dikuan. Ipangkut-kut na no. Kuya gakaon na na. Kaus ungo. Para euro. Yor. Kaus ungo. Ese. Ha? Ilabtan ko kapil. Kang ungo aka. Bag-ol karong biyabas. Alam mo yun. Ilabtan ko Uban kapil po yan. ninyo mahilab tayo pong kapil. Maungo na pong kapil dani. Kajad. Ungo abi. Alam nyo kung tagang ungo na. Wako ka mo po silabtan ko kapil. Nga ano lagi? Gari-gari. Ako yung nag-ungo kapil na kay ingning ko na wak-wak. Mga ang tagay da. Isa de euro kay madapan ni himong ko ba jili euro. Bating ikubag. Musiko. Ay, patas bagong hugso. Ano ni aman yan mo? Kani ba da ka? Kani ka dyan ay nang improve na yun. Danay nangahinog na. Murag ni balik kay ako pagkabasan nun. Arang. Ni improve na lang. Sus, grabe kumbabit pa imo ga. Ako na ipupo. Ikaw po po. Ako ipupo kag gimingaw na ko sa pagkabasan. Ato just ilas pura mayor no. Karang daghan na dato. Ha? Hay chocolate. Ang problema lang mo na ako ipupo. Ay, chocolate. Ko dali kapili ron. Pagbantay.
Tabangi bitaw ko yor, dali yor, aro kitang duha pa akon yor. Ay, boy, ay. Siya. Iwasan siya rin nagkaon kay Tabang mo diha. Kami sa unang panahon sa kubag diya mo dadon. pabayo ag papel. Ag-agusahis pagka napusulabi pus bunga dia. Tanawan sa managas dia, agusahis. Wala ti koy miyabas. Na. Yung mga bunga. Pasulabi po. Grabe, halibon. Oh, way pagluib na ning lugar ang halibon. Ang daghana na. Wala tambos mga kaunguan. Sulabi daig. Hilabot yor. Isis, ginoo. Hala kong batig, kurabit. Agay. Wala lagi, agay-agay na. Nalagi mo si kamak yor. Yan mo abutin ni ang bilahan mo sa unot tiki. Kuan siguro, hakot. Hakot? Na, hakot. Ano ko sa maak? Dali yor sabi. Kara, kunapod. Araw ako rapay mapaakan. Tinog naman gud ni. Lagi ako di ba na yung si kamak? Tumusul sa bugan. Ya, gahon nga. Wala naman yung tamisin ba ba na yung klase? Commission. Like driver no. Nimro ko rin. Nimro ko yun. Ay, di ana lagi. Wantoy. Isi, dapat siya ang bagtak. Madong klase. Kani kay nag-yelo-yelo. Basig yelo ra po nis adlaw te. Ang sayor? Hala daghan basa kani walay kita na sinahan hitayor. Kabi di ay kay pasusulabi mi. Hala di daghan ginawa ko. Hala rang daghan. Hala rang daghan na jud. Dikan kayo. Uy, mga bata sila masalaan. Hala ginawa ko. Das ilang daghan bantaya ka na ima sigpuan ta na simba ko. Uy, basing-basag na yung masugpuan din. Uy makalingaw ka jud nga ni balag mga larot yung buhok ni ka. Da guys da. Kumutro di ka jud bitamis ba? Kasi tamisang klase ba? Basi ungo pa klase. Hala. Hala lamiun. Ne? Pulag sidya. Tamis no. Buong. Kanang ni Kansad ba? Nadagas ilawom. Sini, tubo da ni. Naghana. Daghang tubo. Sus, maduga din yung bayabas ni kawila pinig. Wa pa. Ala arang lingawang Mama Julie na nabukpog biyabas kay grabe sa isa ka punuan grabe bunga nagdabos. Hala. Ika pa, ano lagi yung halayo? Ha? Pagali ka punuan atong gikuhaan daghan katong sila sa ikubag. Mahadlo ko mo yung hala. May kayo guys na. Wata katuudan ni Aida sa kitong kita yoyo. Agang giliratas mata mating sulabi man day pud. Kanawa ra gyud sa ubos te. Di ada ko. Butang sa nang hanong kubag di. Nangahug. Mura na. Tambaw nis mga nanggiigit. Hala di dag. Di dagham dia. Kana ito kabuto sa naay, murag lumoy na ay. Arang lingawa din mamaya basta. Sige, susulupin ba? Ato Ay, ginuko. Tuati. Asa lagi po sulabi ko, sog. Tuati lo kabuo na na yun. Di makabot yun. Di makapag yun. Nga naat ba to ha? Haman. Tagod. Di man mo makita. Tote. Ate Hindi ko na I love you na kana. Kana, I love you. Muklog sa kong sinamay. tulo kabuok la. Tulog. Dara, dara, dara. Kana. Kana. Napa di nagsinaw. Ito may sinaw. Unsa may nagsinaw. Nay nagsinaw tito agamay, hinog na na si Jalomoy. Ngare-ngare ay ginuod ko ay. Naanap ng lood ha. Biyabas sa siguro na nalata ra. Tarang nga may malibang danaw, di kasud. Oh, Ginoo. Arang muuta sinatira ning isa ra ka punuan ra daga nagbunga. Yara siguro pasulabi iyor kana iyor dako. Doon pa nang hinog ka yun, no? Lain pa na. Ano po naglood? Lain pa na kan nang arang kuana ra. Di ang puong. Ang daidan. Ta isa ta dako ang abuton lugos sa gusto ko abot ang sanayang naong dani sa mo ta ni kaungo. Parang ito na din po dito yun. Kuha ka lagi. Dito ka pangilid ka ron. Ala tas ibabaw. Hadlok man maadto kay injag nay Tanawon niyo. pusulabi. Tawa ko ay. Pagpurmang mayor. Kiskisa naman ako silyo. Di ba gang kare? Nay ati tigtabang. Mamurag si kamang kayo. Arang. Nay ati tigtabang. Arang, tikus ko kuan. Ito maati ha. Agkaray naka. Ate Ogo. Ano ba ni? Kala sa Makalipay. Balik ini mga 2 weeks.
Ating inigbalik ni mo puhunte. At kita ay. Hakita ay. Patan ng aray. Domingo man to. Gas Semana katong ba to? nag-overnight sila sa anda. Nag ako muli kog birthday tatay ning kadulay tribalik kong radyon kay graduation mong gay. Dana mi guys, kato ang magipamiyab sa mayor, arang daghana nagidabos dia. Mong gidabos lagi. Ah. Ako ipo dari ay. Lapo po bira, labugwa ra bay or labugway bala pinig. Ay sa mong kasabag lapinig. Tapos ibabaw ra ba to maajo pud kaajo. Lapinig ba? Kay suway ko na nagburot-burot. Maajo gali kay lapinig sa una kay tabuan, ngo migbagon tatay sa una. Kahilanat ng tabuan. Sa misteri hilantan ko oy. Kahilanat man ng tabuan. Wa karuling. Pero guys, dia grabe ka mong nakuha ga hampuong kaajo. Dapat ay. Dia, wa jud nagi kuas, wa jud nagi buwag sa jang punggay. Karang dake ada. Naglas jud. Sige. Nga bitaw, buti-buti man. Bigat ang kaplago ni kay usik magmahabilin dako na ra ba? Reakne di ay. Isalin lamang pos lang mo di makaya. Giakne muras ko ang Mama Julie pasyon. Ani ba kani? Oh, te agto dai tig pasyon te daghan pay bunga te. Nga pa man. Iharbisan tong flora mi. Kagad to. Gidani Happy. ka ila. Kahapi. Yan na. Kabagooda ka mong porma daan eh. Kamalisid na si Mama Julie. Kasi nina bagood ko Ito anang gibitay te. Abi nagbitay. Ito anang pidaghan to ah. Dahil mas kinalasan guys. Katong ang tutukungang mayor sa katong nag-live si Mayor Daring nang pag nagbiyabas. Dahil mas siya last. Na mapidaghan dang nagihilo na. Ito ha daghan. Yelo basig na yelo ra na siya init. Dagmati. Di klaro ditong hinog to to ah. Wa nagdadto yor. Murag di naman ko ganahan mga bot magkabusog naman ko. Nabusog na ko sa bayabas. Di ala day dagko. Kami daggo. Kaya. Hala oh, dali ko. Tabi. Dali kay ag mga tas bahay. Lain na puning punuan guys. Yeah. Palit sana. Kaya na puro taglahon. Lift na. Kumutra ba jud? Dayor bugnay na po ni sunod adlaw yor. Sulabi eh. Small bugnay small grapes. Ang sara na de, Julie? Huh? Ang sara ng bugnay. Sa English sa bugnay, ha? Ikaw ka na pagtanong ha? Ano ka na mag English sa bugnay ba te? wild berry. Wild? Bere. Wild bere, bere. Dari ko guys. Sulabi ko. Sig na aba, di ay gagmating. Gagmating. Uy, war ba di ko tan-tan os punuan. Ay, di ay dake pa duha ka buok. Dia. Tara guys da kinalasan. Dari ko da kay day murag naghampuong sa punuan. Hadlik lang kumutunog kayo dyan na gajid. Da guys da naghampuong. Hinog naman gud ni siya. Tamis lami ni dani ang magibalik-balikan guys kay tamis agi jang lasas bayabas na mag-ibang bayabas nga tabang. Kapoy na ko guys og singgit-singgit lagi na ning pangipo na ning kay bayabsan. Kapoy di pagkog balikwan port. Narada. Napuno na gamang ikubag. Okay guys, naman na may pamiyabas. Ja, pasulabi na po mi dari sa mung ka karsupukan kay garabi ka marsiko. Kapag ka Mama Julie, harang looja po gija. Tajig ka mayor kay abo sa bug. Esa, Huh? tabang bisa ko pangodan niya ko ba. Arang, tabangan li ka na te. Uli na ba ko ba po? Tiyaw, muli na ka tay. Liyabas pagrita. Uli ko kay atin lagi ko kasal. Gusto ba? Tabangan ka magkuha na ng kuan. Lami kay nay O humhum. tinabang ngay lawan ta. Nay humhum ba? Sa grabe. Nay bambam. Lami to kinikaon ti, lami jiglit sunod tutis ka salti. Lami dito kay bungga ba ta? Congrats guys, anak ni kisa may kaslon. Pagumangkan natin uli na. Aw, congrats sa pagumangka ni Ate Norlina. Kaslo nam atin lagi ko magpagwapa pa ko ni kabirnis. Na kanati, sus, ang lami ah. Kamong Kuya Eric. Kaning di ako ra kay duty man si Eric. Magpagwapa ko basig kita pa to like para sa. La. Ala, kajad Kuya Eric. Laga jad. Ala kajad. Anang kinahanglan makauli ko kay ni kabirnis magpagwapa ko. Arang, Kasi ba atos. yung makeup artist ni? Lamig, si Purami imong makeup artist eh. Ngita pa ko. Ana lamang bayot. Ngita pa ko di ay. Di ka na mo Bitaw, di ka na ba? kuha. Mayor. Magdada na pag kuninso ako'y kapit kininso. Ganda. Braday gamit. Magdada na pag kuninso ako'y kapit kininso. Grabing bagaan naman ni. Kapuja naman ko nagtanaw daan eh. Kaya naglakaw na to mapunan man eh.
Darag biyabas guys da mangkuha. Sus grabe gi. Gajo nagdabos. Naiubang gipang kurikong, agaba nakrahimsug, dagku Nay unano. Ni unano, ni ihid. Ni uban, hani ba ni ungo? Bitaw. Mana mangkuha guys, di nami magpasulabi kay hapon na pod. Padung nami uli guys, ja kay pa man ko nakitaan daare. Ja pa kay da pay dako. Dia. Dapat ka di ay. Wa pay pagluib. Suot gyapon ko daare. Dapat dako dia. Padung nami uli guys, manguli nami kay hapon na pod magpahilot para kong liksi. Pahilot po kong apil kay sakit ang kabakagan. Ay, may hilot sa imo. Ha? Ang kalawasan, wala may labot ng tunga kay balhibo na kani. Bitaw. Pahilot bitaw po ko kahapang ipahilot si Lixie. Ning saad naman kus manghilotay gahapon nga padtuon na hasbay. Mo nang uli na pod may ragluod ang Mama Julie naglukdo na. Grabe jud imong pamaon na Mama Julie. Pamahan pa rin lawasa, problema. Probujag lagi. Hanan mo suot tapos tada sa tigi kasuotan yor. Basa, man. Hilam-hilam naman kanot mayor. Basa. Mila-mila na. Dapat, lagari pa. Nja guys, mara na yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw, saway-sawang pagtanaw sa ahang YouTube channel. Dagang salamat ninyo guys. God bless natong tanan amping kanunay. Bye-bye guys. Bye. Bye-yor. Bye-bye, guys! Bye-bye. Bye. Thank you for watching.